practice ta mga kakwerdas kay para daghan patang i-upload nga kanta. Bahalag dili magkanimao ang sista ug ang tingog. Ninyo mga kwerdas dugar ko nangandoy anay nga makabalogi ko anay sista sa una pa ning bata pa ko, pero paningkamutan ako nga makantigo yun, pero kabalo man ko sa kuan tulma, pero di ko kay balo kung sa kanang mukanta ko mga kakwerdas, kanang mukanta ko mawala ko sa nota, mawala ko sa pagtulma sa sista kung asa dapit ilugar ang ako ang kanta mo na nga lisod kayo nga kita magpractice ta sa ato practice o dili gid para atuwa, dili gid nato na para tuwa. Kasi kung saan ako o practice mga kakwerdas, mukanta ko sa laing kanta mga 80s akong kantahon, mawala gi ko sa ako ang kanta o mawala po ko sa ako ang sista. Muna nga lisod gi kaayo nga maggitar ta din magkanta ta ting lisura, grabe sobra kalisod. Gamay ra kung nahibalaan sa mga kapoy ani mga kakwerdas, gamay ra ko maura ni akong nahibalaan kani o kini kinibod kani maura ni ako nahibalaan. Yabag tara maura ni ako nahibalaan mga kakwerdas. Muna nga kanang uban diya swerte kay nga makantigo og sista, makantigo sa ilang mga nota o maayo mo kanta. Muna nga kanang mga veterano diya sa mga gitara, acoustic man o electric guitar, shout out ninyo diya o tudluay ko ninyo kung saan asa dapit ilugar ang sista. Maayo ra kay ta sa pag-edit, diha ra ko ang maayo ko mo edit sa mga video, sa mga vlog, bisig unsa pa na nga video, maayo ko diha ra ko maayo sa mga photo, mga slideshow, unsa pa na diha, mga context, mga daghan akong nakantiguan part ra diya, pero part sa aning gitara gamay ra gi kayo ako nakaantiguan.
gamay ra gyud dili ra ko ingon nga mga hambog ko gamay ra gyud kayo. Mo nang uban diya nga kantigo na sila pero wala una nga napay mas labaw pa nila. Una nga ang uban manghambog na nga kantigo sila nga magpasikat na silang giya pero napay mas labaw pa nila. Una nga ako nga dili ra gyud ko ingon manghambog ko nga kantigo ko. Ako andam ko maminaw, andam ko mo kuan o tudluan ko ninyo o i-comment ninyo diha sa kuang video nga mauni ako anang sundon ang inyong comment kung asa dapita para makaantigo po kubag makaibalo ko nga mauni buhaton nako. Masayo pag ani ko kuan ngani o unsay mga kuan niya pag ani lang taon. Mora to mga ka kuyadas o daghang kayong salamat kaninyo o amping mo kanunay.